everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Limbo. Oh, Kumusta kayo mga lakaw? Nausa pa na yung higalang doktor. May disgrasya ba sa ila? oh, Joseph? oh, Unsay problema si mong higala? Dorina. Gikidnap ang iyang anak. Unsa? Unsa kikidnap? Gahapon sa hapon, nakidnap ang iyang anak. Dito sa parking lot sa mall. Kaisog lagod sa kidnapper. Unya, unsa man, wa pa nila madakpi? Maong nanawag ang akong higala, kay naglisod siya pasabot sa iyang asawa. Tungod kay nataranta kini, hangtod karon. Naluoy ko nila. Ang mga kidnapper, mga wa sila kasing-kasing o mga salbahis. Sakop sila ni Satanas. Kalma lang, Dorina. Kalma lang. Joseph, kinatabangan ta ang imong higalan, doktor, nga mauli niya ang iyang anak. Tuwa na sa suod sa prisuhan ang yaya. Mao ni ang ilang gidudahan nga may koneksyon kini sa kidnapper. May ubag makikita ko sa yaya? Dorina, mahimo ba? Di lang unat ang mangilabot sa problema sa uban. Joseph, parehas atong problema ang ilang problema. Kita lang ang makasabot sa ilang gibati karon. Dorina, Bisan wa na ko'y mahinumduman sa mga paghitabo sa dihang nakidnap ang atong anak. Pero gibati ko ang kasakit sa inahan nga nawagtangan og anak karon. nahibaw ko. Mautabangan na to siya. Okay, musulti lang ko nimo kung pwede nang maistoryahan ang asawa ni David. David ay ang pangan si mong higalang doktor. Og Lorna ang nga sa iyang asawa. O giatiman una kini sa mga doktor kay hantog karon hysterical pa kay ni. Inupag doon na may mga taong dautan sa Manila. O ba sila kasing-kasing nga mubati sa bation sa usakinahan nga kuhaan nila og anak? Oh. Ang angay ang mga tawhana, bitayon kun masakpan. Dorina, Hay na si baby. Nara si Baby Alexa? Nakabati ka ba sa balita? Nanglihok ng kapulisan sa pagpangita sa may kidnap ni Baby Alexa. Oo. Mauna ang iyang pangan? No, ako na yung panganiya. Siyempre, nagkinahanglan siya ngan. O ganan ko nga tawag siya Alexa. Di una siya mugawas din sa bahay, ha? Bisan si Mrs. J, di gid mahimo nga mahibaw bahin ini. Nahibaw ko, mas ganan siya bata nga gikan sa mga adunahang kinikanan. Mao nga taguan talang una si baby Alexa. Yes, love. Anhiyon na sa sud ning kwartuha si Baby Alex. Pero, kinanglang makakuha kong muyaya niya. No, di ka na mahimo. Unsay, Waon na laing makasud ining bahay gawa sa to mga sinaligang mga tahong. Gipangilisan ko na ang mga katabang. unsa? Bag-o na ang atong mga katabang. Aron way magduda kung nganong may bata kita dinhi sa bahay. Wa na sa mauli si Joseph. Kumusta na kaya ang higalang nakidnapan og anak? Wa pa man lagi ka mato. Dorina. Nagpaabot ko sa tawag ni Joseph, Lola. May problema ba? Doon na. Ang anak siyang higalang doktor. Gikidnap. O siya. Misiaw na sab ang mga salbahis. Og parihas kining edad sa among anak ni Joseph nga nakidnap. Mao ba? Kung wa palang unta ko maamnisya. Tingali. May mga tao kong masampit unsaon nga masulbad ang among problema. Kung makahinumdum palang unta ko sa unan ako mga kaila. Makatabang yung tingali ko nila. O gano nakasiguro man kang makatabang ka? Tungod kay... Posible nga pulis ko sa unang panahon. O siya.
Nakahibaw na ako sa paggamit sa armas. Ingon man sa hunting. Dili kinidaling makatunan. Kung dili tunan, Lula. Diba? Nakakita kayo ni Lula? Ay, Diyos ko. Pusil man na. O, Lula. Pusil ni. O kung dili ko pulis, dili jud ko makamaong mo gamit ni ini. Husto yun ka. Posible tuon nga pulis ka. Ay, tuon. Nga na may kawas magkas imong katulganan. Kuan. Gusto ko mo pauli una sa bahay. Akong susihon ko na unsa na kindi. Ha? Muli lang ko kadiyot. Hakit. Sige, Lola. Ubanante ka. Inalang ko kung kano sa ka gusto mo pa uli. Kay ubanante ka. Hello, boss. Kumusta naman ang imong misyon, Bimbo? Diyan ako, boss. Nangatang ko sa bayas, tiguang. Maayo. Dili mahimo nga makaikyas ka ng tiguang ka. Dali raman ganing nakuha ninyo ang iyang apo. Siya na ba hinuon ang idlas kaayo? Murag doon na may nadangpan ang tiguang, boss. Bisag kinsa pa ng hudiyuha siya. Kanang iyang nadangpan. Kinahanglan nga makuha na ninyo siya. Ay, kapala ka, boss. Di kinakulungan hangtod nga buhang pa sa yuta ang lula ni Layla. Pero una siya patya, kinahanglang makuha ninyo ang kwarta nga naa niya. O, boss. Maayo. Sige. Concentrate sa imong trabaho diha ug dad-ikog maayong balita. O, boss. Ipaulin ako. Magdaan ako sa kwarta nga ikaw at ni Layla. Okay. Sige. Bye. Oh, Man, love. Naginanglan na gid ko kaya ni Baby Alexa. Kay dili ko makatog. Ngano may katawa man ka? wa kapag yun di ay mahibaw kung unsa ang magatiman og bata. Ops. Ayaw na kong ikumparar sa uban, ha? Ayaw ba yun? Okay. Sige. Mangita tag makayaya sa bata. Kanang dili taga Cebu. Ug asam sa tamanguhag dili taga Cebu? Ako na'y bahala. At timan na lang una ang bata. Kay may umaabot na kining yaya. Joseph, kumusta nang imong lakaw? Uy, naluoy kay ko sa akong higala ni David. Nga naman? Doble ang iyang problema. Kay giatake ang iyang asawa sa kagool. Og namatay ganinang alas 3 hapon. Dili. Salpay sa mga kidnapper. Wa sila magunahuna sa may tabo sa inahan nga gikuhaan nila ganak. Mga salpay sila. Kinala madakpan na gyud ang mga tawana. Nagdasilagdangan sa kinabuhi sa ubang tao. Unsa may ako ikatabang nila, Joseph? Ang imong ikatabang nga magtago ka una dinhi. Ha? Ayaw una po niya nga akong mga kabalaka, Dorina. May mo ba? Oh, Joseph. Luoy kay tanawon karon si David. Bugat kayong nahitabo niya. Sa makabugat sa nahitabo na to, di ba? Oh, Bisa nalimot ako sa maong hitabo. Pero nabatyagan ko kini samtang nagtanaw ko nimo, Joseph. sakit kayo nga mamagtangan o kanak. Joseph. Ug angay kang magpasalamat nga nalimot ka sa mga hitabo. Makapahuway ka sa kasakit, Dorina. Pero kinala masumpo na ka ng mga tawana, Joseph. Problema na ka na sa kapulisan. Ha? Sige na, mamahuway na ta. May mo ba? Tuag hapon siya mususi ang kwarto. Lola, tuwa na si Joseph. Sigurado kasi mong buhaton, Dorina. O Lola, dili ka mahimong pasagdan nga ikaw rin mo adto sa inyo. Sige.
Pero sa dili pa ta mo adto sa inyo, may sabutan una ta. Oh, unsa man ka na, Dorina? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!